Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Hindi ka matog? Sa may makatog, nag-aaway mong kunin mo. Okay na ko. Nagkasulti na mi. Ha? Kasi mong gikasulti. Ang mananagat nga Romeo. Ha? O ako nang giuli ang planggana nga imong gihuman. Unsa? Giadto gani mo siya sa ila? Oo. O akong giingnan, nga bungian gyud ako siya. Kung manguyab siya nimo nga akong asawa. Nakasulti ka na sa mananagat? Oo. Wata maluoy? Ug ganong maluoy man ko. Nga naglagot man ko sa iyang kaaresgado nga mamisita nimo. Sige na. Matawag dita. Nawa akong tukaoy. Katong dalago na dito. Dalia, di na ko gusto glalis karon. Muingon gani ko nimo nga matog ta, mga tog kita. Gamay na lang antos. Human sa tong kasal, gawas nun ka na. Ano mapagkasal pa magyud ta, oy? Ayaw na lagi kog pasaputa pa. Kinahanglan makasal gyud ta sa pari. Period. Unsa man? Pakugos ka pa doon dito sa atong kwarto? Ayaw na. Ha? O na, musuod na ko. Ikaw nga ba si Mr. Nakatulog may si Arnel. Pero, ako? Ay, habag ko duka. Ngano ka ni siya? Nga nangabubuho pa mong gyud. Nasamot na gyud ni nga dili ko ka-move on, ani. Kung magkabuwag na mi. Oh, sa mangyug kasang ko niyong mga plano eh. Ano di pa man ko niya buhian? Buntag naman di ay. Kalain niyo sa malawos eh. Matukos kusina. Mayroon kong init tubig dito. Lain dito akong kabuhi da. Hayag naman di ay. Uy! Naaraday ka din sa suok. Kasayugo ni mundag mata. Unsa man? Ani ka mamahaw o ato ka sa inyo? Di na ko pauli dito. Samtang tuwa pa to si Lily. Ha? Mula ba akong oo kung naa siya sa akong dool. Pero si mama ni mo, Makasabot ra si mama nako. Ang gusto nako karon nga mapaspas ang atong paghikay sa kasal natos pare. oo kasabot. Nga ba big deal man kay na? Ngano dinalian magyud kasala? Dalia, mahimubag di na lang ka magsupak-supak nako. Pero makalibog ka. At tanan nimo plano, way hinungdan. Labi na gyud ka na atong kasal. Kinakasal na tos pare. Ay na lang pagsaba, okay? Sige na. Paghikay na sa atong pamahaw. Kaya doon ako'y tawagan. Kalain yun sa kong ginawa na. Magyug hilap ka ayo. May gawas na ginaay ka sa imong langob? Ni ano man sa disiya? Nahibaw ka ba? Nga nagpaabot nimo ang imong banabana sa usa ka cottage? Ha? Lily, kung ako pa'y ikaw, no? Mubalik ka na lang sa imong banabana. Mahimo ba, Yvonne? Ayaw nilang pangaway? Naglain ang akong lawas. Ayaw na lang kog inarte, Lily. Pila na ba kalalaki ang imong gihukhukan, ha?
Mahimo pag di ka na magsigig pangutana. Tubagalan ko. Pila na kalalaki ang miagi sa imong kamot, ha? Call girl ka, dili ba? Oh. Pahangos-hangos ka man. Oh. Nagtuo kag madako anang imong drama, ha? Hoy, pauli sa imong bana, Lily. Ug ayaw mikiangin sa iyang kalagot nga imo sing gibiyaan. Husto na. Padayo na ko. Unsa? Imo kong palayason? Hoy! Ikaw ang layas, Lily! Layas! Pauli sa imong banabana! Husto na. Ay! Hoy! Napakuyap-kuyap yan ni Salbahis ay! Ivon? Naunsa na si Lily? Ha, Ivon? Naunsa na siya? Oh, tita! Oh, kuan tita. Kalit mala ni siyang nakuyapan. O, babasig ikabuhi na. O dili ba dunay sakit si Lily? Belio! Belio! Tita, nganong gitawag man nimo si Belio? Atong dadon sa ospital si Lily. Belio! Oh, Belio. Si Lily nakuyapan. Kinalamadada to siya sa ospital. Nga naman ka? Ganong misibat man dayon ka, manatog pamahaw. Ha? Wa man kumusibat. Niya nagkukudinis daplin sa bagbayon. Sibat na ina. Noon sa man? Nagpaabot ka tong Romeo din, Mahimo ba, Arnel? Ayaw na lang ko pabatian na pangabubo kunuhay nimo. Kay di na makadut na ako. Tod, may istorya ta tinuod. Mangumprap ko para sa ref. Manumananghid ko nimo mulakaw ko. Ubanan na lang tika. Kitang doa mangumpra. Ay, si Bilyo maning nanawag. Hello, Bilyo. Hello, Sir Ronel. Hay ka magkaroon. Sa may problema da, Bilyo. Nganong kalit man kang nanawag nako. Sir Ronel, di kami karoon sa ospital si mama ni mo. Unsa? Nganong naaman mo sa ospital? May nahitabo ba ni mama, ha? Dili si mama ni mo ang ospital, sir. Oh, kinsa man di ay? Si Miss Lily. Unsa? Na ospital si Lily? Oo, sir. Ariya siya sa ospital, sir. Hay mo sa ospital ah. Ay, salamat. Nawag niyo si Ma'am Yvonne. Tumaganda yung dali-dali. Bahin ko ba yung balita nga ng iyang gitawag? Sige kayo. Hello, Ma'am Yvonne. Miabot na ang oras nga imong gipaabot, Jigger. Unsa? Niami karon sa ospital si Tita Corazon. Among gipa-doktor si Lily. Unsa? Naa sa ospital si Lily? Uy, mao na niya. Kaya. O, Jigger, giatiman pa siya sa doktor. Og maong gitawagan ti ka. Aron imo na ning makuha diri sa ospital. Hay ba ospital? Kita nila si Lily sa ospital. Naon sa magkaday siya. Wa pa sila na ibaw kung naon sa siya. Gisugo lang ni mama si Bilyo nga ipakunta ko. Unya, mo ato ka? Dili. Ha? Dili gihapon ka mapakita dito sa inyo? Karon? Di pa ko ganahang makigatubang atong Lily. Pero unsa naman lang kung grabe siya. Tingalig maunsa siya. Mabalaka ka lang gihapon sa iyong kaluha. Naglagot nga naluoy ko ni Lily Arnel. O gayaw na lang kontraha ka na mao pagbati ug pagtuo. Kay kaluha ko niya. Nga nagsama naglatay nga dugo sa among kaugatan. Busa kinalang mahibaw ko kung naunsa siya. Magpaabot na lang tas tawag ni Bilyo, okay? Ako na siyang gipasusi sa tinuod nga kahimtang ni Lily. O kung nganong nakuyapan kini. Tingaliglain na sa niyang gimmick da. Dili na tingali. Unsay dili na? Mutuo ka lang gihapon sa drama sa imong kaluha, Dalia? Kikulbaan ko. Dalia, Murag wa maginartista si Lily ni kayo na, Arnel. nga naman. May connection ka pa sa imong kaluha? Ambot ba? Pero gibati lang ako nga wa siya maginartista. Dalia, ayaw na gid patunto pa sa imong kaluha, okay? Kaluya ang imong kaugalingon. Wa na ba giday kay gugma pa rin ni Lily Arnel? Wa na. Ug ang niya sa kong kasing-kasing. Mao ang gamay na lang kahiubos sa iyang gibuhat diri nako.
ug gusto ko na siyang kalimtan pa. Imposible nang mahitabo. Usa? Samtang makita pa ko nimo. Mahinumdum ka gyud sa kong kaluha. Ug hangtod sa hangtod, ngay mo ning bation. Uy, si mama ang nanawag. Tubagan na, kinaladilin mo hatagag kabalakang imong inahan. Hello? Ma? Arnel, hain ka man karon. Ma, kuan, ay nagpangutana kung hain ko. Arnel, natuman na gyud akong pangandoy. Usa? Usa buot mo ipasabot, ma? Ni ami karon sa ospital si Lily. Ako siya gipadoktor. Og mabdo siya, Arnel. Unsa? Magkakita na gyud ko sa akong apo, Arnel. Oh, ma! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!